matang mata lulu lulok katubog siyot ka nag-inom mo siya melatonin ganina dapat wa siya nag-inom ganahan kay ko among gipalit itong short sa Ross o kanang shirt I love it kanang gamit yang kalo. Hi guys! Kumusta na mo na? Namis Kentucky karon guys. 1 hour and 40 minutes drive ikan sa dito sa Mdipuyan until dire sa Kentucky. So we're happy. We're going to swim in the swimming pool. And they have lots of I don't know what lots. Turn right on Beach Bend Park Road. We're here na guys. Roller on the river. Ah, rolling. Yes, there you go. Yes. So hi guys, naanami diri sa Oh my God, bitch. You're such a bitch. Ayun. Beach nga. Beach Bend Park. Water park. Amusement park. Whatever. Lukog din siya. Anyway, makita mo na mo niya. What's up with ticket. And then, later na po guys, gamit na akong waterproof nga one from waterproof from Wonder Brow. So, yeah, muna akong gamit. Test na ito ni Karon pero ganyan, nag-try na ako ni. Nakapalit na mag-ticket for 2, kind of expensive. Oh, absolutely. If we exit, excuse me, if we exited, where are we going? If we exit, do we Right need a here. stamp? Do we need a stamp or something? When you exit, Okay, thank if you. you plan on coming back. Okay, yeah. Talawan dili mo sakay bisag sila lang mi sa tea party kasi yun tamo ang gusto ko ato dito yun yay wait mo dapat na siya ituyok mo yan Mutuyok ko sige. Pakaliko pero way tulog. Ride me ani guys. Gamay siyang roller coaster. Spinning out ang tower. Bilhin akong tinila. Oo, nagkahit.
sakay mi ana. Nagurog pa ko, ground zero. It's good drive ano. Yung the Baltics ha. Nangurog pa ko guys. As in nangurog pa ko like may joke way. Adto mi sa Baltics. Palambayog mo dito. Ay, ganahan na siyo, so di ba? Away una mo pa ma-okay. Manilab na ko ni siyo. Balog ka. Kanina di siya ganahan na siya guys. So, ang himitri. Tanan rides guys, free. So, muna kayo. Manay mo sakyan guys. Ilang bayog ni. Manami guys. After pila na ba? Oras ng 5 minutes ba? Kapi, kahadlok na nawas. Marakog di ka ginawa na. Kinain na. Di mo gami maka-vlog kay di bawal. Then, wala ba yung may GoPro nga pwede na may tag. Ano mong gisakyan ganina? Lambad kasi it's getting higher and higher. Manang sakyan ganina nga nagturog ako mga tuod ang karon daw di man siya hadlok kay di ba tanawon pero hadlok siya in fairness nagready mi guys kay manamig kaon kog mango float lar kayo diri ra mi sakyanan kay bawal man ang pagkaon sa sulod mga ligo na mi karon no more rides kay kasukaon ko kasi natagam jud ko atong Voltex kat ganina sigoy ngayon sige na yun right ta na bisag unsa na ako itong tudlo nasuko na ko niya diligid siya kay niligong lagi siya. Karon nga niligo ni ko na siyots ako na pwede kita ko ulo unlimited rides wala na ibayad sa imong ibayad sa entrance mao na to siya. So di ba worth it kayo? We paid $30 kapin each. Mahal siya. Guys, oh. Sa likod, oh. Ang ganang likod, kuha na siya, wave. Diyan nami, tanan nga mga rides, sa diligid tanan, natistingan na namo, tapos ka nang Nagpa-slide kami, my God. oh my God, oh, nagpa-slide na, nara-slide sa likod, oh. Na siya, oh, kanang duha ka slide, nag-slide na diha. Super ka-enjoy among pag-anhi diri. Ako ano may kigabi sa kainit, wala yung shade. Naman yung mga shade, but gusto na now, nag-swimming namin dito sa night swimming pool. Kaya namin ganyan paanod-anod. Nawag ganyan, anod-anod. Anod! Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Wala na yung wave. Yeah.
Wade yet, Wade. Ni-wave yun. Enjoy kayo, May. Naramang sila yung free nga sunscreen. Look. And, wala mini dayon og sakay. Oto naman bayad $5. Then kung passenger ka $3 ra. So di may mabayad. Feeling ako nung namin Orlando, Florida. Marang parehag gula ni mga kanang theme park. Enjoy kayo ko. Bisa gamay na kaya mga rides ng sakyan ng murag unbelievable. Ay, kulba sa kaya mga rice sakyan. Ay, okay na. Sakay mi noon. Gunit yun ha. Hindi naman ni. Okay, punta na ko man sa tong rides yan. Oh my God. This is so hard. Oh, I'm scared. Oh, Lord. Hey! Horse niyot. Kagwapa kaayo. Oh my! Water, water, water. Nakakagat. Isa-isa ra sa isa ka ano? Oh my God! Ganun yun! Oh my God, guys! So, this is it. Hawi, di lang ah. Hawi. Mabasaan din yun! Lagi. Oh my God! I have to hide the camera! Apa ikon? Baka nice ka. I know! Nakuha yun! Survive ang camera! Okay! Okay! Go, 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 go! Oh! Have to hide the camera, guys! Okay, her first. Dungan yun? Ha? Dungan ka? Oh my God! Oh my God, yun. Oh my God. Lagi I'm scared. Itago na. Ayaw. Di lagi. Hawi, di lagi. Ayaw. Wow! Survive ang camera! Yay! Napad mo yan guys. Kapag kawag problema ni mga ride na kawas. Di ba siya grabe kakusog? Di ba yun? Hinira siya. Alright, seatbelt. Oh, we are such not a good driver. How do you sit belt? Oh, together? Oh, okay. Hindi di karon yan. Ano?
servando el riposo, notti sette quando giro d'amore. Non più avrai questi bei canatini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei penachini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Pabalikan mi guys. Non vedrai pantaloni amoroso, notte giorno di torno tirando, delle belle turbando al riposo, oggi sento quanto giro d'amore. Delle belle turbando al riposo, oggi sento quanto giro d'amore. Fra guerrieri può far bacco, quando stacchi stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco, collo dritto, uso franco, un gran casco, un gran turbante. Hi. Hi. Huli na ta. Huli na mi. Tanawa, gabit-bit ko sa mga sanina kaya may silupin para sa car. Nailis na mi. Dito mi nag-spend of time sa wave. Almost 7 o'clock na guys. Yung mabahe pa may mga 1 hour and 40 minutes. But it's okay. Kay ugma. Night pa man ako work. So dako kaming time mag-relax sa balay. So, happy kayo mi karon eh. Super. Oh my God, imperno ni. Mas ganun kami. Ito. Hindi namin silupin dito. Hey guys, anak mi igros, na mi tanawon. Tanaw lang good.